Kaya sila may ngadlaw kanina na once again. Kaya pa rin yung alagad sa kangin Antifon pa. Berlin Morales. O sa akong partner sa Sir Wandy Tayad. Kumusta ka mo tanan pamuti karon Kabisayan ug Mindanao, no? Asap kita, always say a prayer. Doon na may hugot re. Okay, ngano man kuno ginikanan lisod sabton, ha? Hugot pa kani uluag. Sa una, no, pakatulgon ta bisag di ta katulgon. Nya karon pukaon ta bisag katulgon ta. Sa una tudluan ta kuan, tudluan ta og lakaw, karon kasab-an ta kay kusog na kuno tang mulakaw. Uy, nya sa una tudluan tag sulti. Karon tamparson ta. Nya di sorry na. Taasa man ning hugot ay luag rin eh. Okay. Mano kiso na nagsuwat ang pagkatungatagan ug pagtagad pinadaki ni sa kababay nga mapatawag lang sa ngan nga silin. Hangtod karon sa pagsuwat ko ning akong kahasol, nagkurog pa ning akong kaunuran sa tumang kahadlok. Usa ka bahad sa akong pagkatawo nga kun mabutyag ang tanan, maingon nga wa na koy naw nga iatubang sa katilingban. Dako kay kauwawan ang mahitabo nako. Sugdon ko lang nga nalambigit kog usa ka lalaki nga may pagkabarumpado. Nakat-on sa ko nga mahigugma kang Nick. O gani dahi gayon nga nag-date me, misangpot sa pagkahunlak sa akong pagkababay. Ingon ni ini ang nahitabo. Asa man ta, Nick? Let us spend the town red. Nick, mamaulit na lang ta. Ipangita na rin ko sa akong mga parents. Oh, misalig ka man ka nako. Nga naman kahangwa, no? Dawaton ka na akong imong gugma o wag pa kumusalit ninyo. Wis kun mao ka na ayaw kahadlok. Wa man kumahadlog, Nick. Gusto na ko nga mupahuway na. Afterwards na lang. Sige, nala, ikaw ang bahala. Ihatag ko kanimo ang langit. Unsa? Nick, unsa ni? Mao ni akong gisaad kanimong langit. Motel kini? So what? Ngano magbutel ha? Celine? Oh, okay. Bahala ka, Nick. Boy with garage. Mag-shower na po, Nick. Bahala ka na. Eh, dungan pa lang ta. Ayaw. Mauwaw ko. Unse mo wow. Ikaw. Tana. Okay, una na lang. Okay. Sige. Celine, kanindot pagkalalik si Mlawas. Ang katahom sa kababay, ana ang tanan kanino. Oh, babaeng Pilipina parang tala sa umaga. Samtang naliko ko, ingon sa busy kaayo si Nick, murag doon na siya gibuhat-buhat. Gibaliwa ko lang katong tanan. Pagkahuman ako og kaliko, naghigda na mi si Nick. Oh, umana kang kaligo? Nick. Ah. Ikaw? Sige, mag-shower sad ko. Parehas nimo. Sige. Paabutin na lang ka. Okay ka ba sa kabugnaw sa aircon? Okay ra. Mag-TV ta. Ayun na lang. Mabalda ta. Sige, sounds lang. Okay, kana lang. Mas maayo pa na. Gusto unta na ako Unchained Melody. Mura ghost. Og ni atong gabi una, ingon sa nakalimot sad ko sa kalibutan. Wa jud ko masayod og unsa ang mga gibuhat ni Nick. Grabe gid si Nick nga nakaromansa nako, daghan kay style, murag nag-perform sa usa ka bantawan. Kaadlaw naming nahuman. Okay, Celine, let's go. Yun na. Una ka lang dito sa sakyanan. Ikaw di ay. Kining asikasuhon pa nako ang akong bill o pilang tanan. Taas-taas ba ng oras sa atong na-consume ba? Sige. O na lang ko ha. Okay, sige. Yes, perfect combination. Apaning tanan nga mga hitabo, sa akong pagkalambigit kang Nick, wagid malilong sa akong inahan. Nasayod ng daan sa tinuod nga pagkataw ni Nick, usa ka taong barumbado, nga kandidato sa pagkatukhang. Hoy! Palay ka ng tauhana, ha? Palay ka na. Ma, Oh, nga nang miknat man ang kilay ni mo, ha? Supak si mong buot ang akong gisulti ni mo. mga naman. Mangutana ka pag nga, no? Nga ang tanan good, nasayod mag-unsa na si Nick Barumbado, dire. Dili barumbado ang apelyido ni Nick, ma. Nahibaw ko. Pero sa pagkakaron, maura na ang gitawag na ng tawhana. Nausab na ang apelyido, kay usa na ka Barumbado ng tawhana. Ma, malisod ang imong ipabuhat na ako. Ug unsay nakalisod, ha, Selena? Selen? Gamitan ang utok ni mo, eh. Ikaw ray babay nga nabuang anang tawhana. Ambot ug unsay nasud anang uni mo. Unsay imong nagustuhan anang tawhana.
Una-hunaon ko na ang tanan, ma. Ayaw naghuna-huna ah. Huna-hunaon pa na ni mo. Karon-karon dayon palay ika na tawhana. Sagbot ka na sa katilingban. Ma, Adunay lalaki nga angay kanimo. Buutan, tarong nga pagkatao. Dili sama anang Nick. Kasabot ka ba? Ha? Silen! nangita gyud ko og higayon nga ikasulti nako si Nick. Aron sultihan siya nako sa tanan bayan sa gisulti sa akong inahan. Ako ning nakita nga nagduwa og billiard. Oh, part, unsa? Nay po pa yung hita ni mo sa gawas, Pat. Babay, ayun man. Nay, kanagad ka no. Uy, si Celine. Unsa? Unsa'y tapuson? Pero nga naman, ha? Nick, wa ko'y mahimo. Pagbuot ni mama ang tanan. Pagbote. Nick, sabta lang gud ko. Unsaon ako pagsabot ni mo, ha? Unsaon, Celine? Mao kini karon nakahatag na kog kahasol, Nick. Kung sa pakon ko kagustuhan sa akong inahan, untingali ko sa imahita po. Unya, hay may palabihon ni mo. Hay may gipalabi ni mo, ha? Hain, Celine. Nick, lisod. Akong inahan may nagsulti na ako. Pero nga nung nagsamok-samok ko man na siya natudo, ha? Tungod tingali sa naibawan bahay ni mo, Nick. Barumbado mo ba? Twa, Nick, wa ko'y mahimo. Ako na ng inahan. milk devil yung inhana siya. Ay, nagbalik ka sa si mama, Nick. Di na maklarong balikas. Ginilis na ko, milk devil. Nick, please. Please lang. Wala ko'y mahimo pa silin. Oh, sukton ko karon ng imong hunahuna. Kinsa man, ako o si mama nimo. I repeat. Kinsa man, ako o si mama nimo. Ang akong inahan, Nick. Sir Pinting Pitoy Sungay. Twe! Mutawag na ko si Nick, di gyud nako tubagon. Mutext ni nako, ibaliwa lang nako ang tanan. Sa laktoyd, wa na gyud ako hatagi og maayong pagtagad si Nick. Gituman ko gyud ang kagustuhan sa akong inahan. Ug day gabi ana. Kinsa siya ma? Oh, si Woodrow. Ang lalaki nga angay nimo. Ma, Ang imong tumaro, mo'y lantaw, anak. Mo'y ako sa gilantaw. Ugwa na tong Nick ang mahayag mong kaugmaon. Ha? Naa kang Mr. Woodrow. pero ma, di... Na, pagsulti mo. Tanong na, ha? Ready na ang tanan, Celine. Nagkasabot na kami simbamani mo. Bayin sumabot na to kasal. No. Yes na ang tanan. Giandam na ang umabot na to kasal. Pero sir, Ayaw pag-sure na ako. Woodrow na lang. O guman sa to kasal, makita nimo ang tanan mong maatibuok kalibutan. Itorti ka around the world. kukuan. Oh, nganong mituto ka na ako, ha? Nagduda ka ba sab nga drug lord ko, ha, Celine? Wa man. Business ang ako. Daghan ko mga negosyo sa Davao, Cagayan de Oro, Pagadian, ug uban pa. Mularga po kong balik sa gawas. Doon ako'y asikasuhon, dinalian ka to. Pero inigbalik na ako mo bagting ng lingganay sa simbahan para sa atong kasal. Og, insured ka na. Og di adlaw nga ako rang usa sa bahay, wadi si mama, og si Woodrow usab milarga sa gawas. Dunay tawo nga nakikita nako. May ngabihin mo, ma'am. Oy, may gabi isad. Ansi ato? Kuha na di. Mangayo kag pinaskuhan? Dahan pag kumunay mong nauna. Dili, ma'am. Uy, okay, buhatag ni mo pinaskuhan ron. Ha? Unsay ikaw ang muhatag? Oo, lagi, ma'am. Yan, yan. Uy, unsa man ni, ha? Kuha na, ma'am. CD na, ma'am. Ha? CD? Oh, CD. Oh, reh. Unsa man ning CD ha? Ay, salida lang na, ma'am. Aron may bawa kag unsa salida na, ma'am. Ha? Ipasalida nako? Oo, ma'am. Salida lang na siya. Diin man ikikan? Mutawag na siya niyo, ma'am, ha? Basta, salida lang, ma'am, ha? Uy, Okay, arin ako, ma'am, ha? Oh, Merry Christmas, ma'am. uy. Unsa man kadi mong CD? Aron may bawaan ako. Ipasalida nako. Ug sa dihang ako nagipasalida ang CD nga gihatag kanako sa tao, dinhi halos wa ko makaginawa sa ko nakita. Ingon sa nalipong ko,
Sex video. Ako ug si Nick. Oh. No. Dili. Dili. No. Dili. Di ko makatuon nga ako nakita. Ako kini og si Nick. Dito sa usa ka motel. Animal kini si Nick. Iyan ang givideohan nga mong gibuhat dito sa motel. Bantog na nga busy kayo siya. Mao di ay. Iya, kahilas anong tanawon. Dili ko makatuon nga ako nakita. Oh. Oh. Hello? Hello, Celine. Kumusta ka naman, ha? Nakita ba ni mo ang tanan, ha, Celine? Totoo ka ginugmayo. Ikaw kanahog ako dito sa motel. Totoo ka ugmayo, Celine. Huyop ka, Nick! Animal ka! Sa ko nakita sa city, murag wa ko mahimutang, ginerbyos na ko. Wa na ko masayod sa angay na kong buhaton. Wa na gani ko makatug. Selen. Ay! Ha? Uy, lumasa ka, uy, maigking ka man. Ngano ka? Wa man, wa. Wa ko no. Gipaningot ka man, gani. Alimuot, manggod ma. O si alimuot, ha? Nga may bundak man ang uwan ka ganina. Kuan ma. Ay, Silin. Hala, pangandam. Maglipay ka na. Ha? Nga naman ma? Tungod kay taliabot na si Sir Woodrow. O giandam na ang inyong kasal. Pero ma. Ang sabay pero. Hawa na'y pero. Kuan manggod ma. Yun na. Ngano ka ba? Ha? Nakabantay ko nimo nga ingon sa wa ka man mahimutang, ngano man ha? Silin. Wa lagi ma, wa. Ay, basta pangandam na ha. Mahimo ka unyang rayna sa panimay ni Mr. Woodrow. Pangandam na. Okay, wa naman gid ko mahimutang. Ako'y nangita og paagi nga ikasulti ko si Nick. Nakahigayon gid ko nga nakigsulti sa tao nga tinuoray nga barumbado. Oh, unsa na, Celine? Nakita ba ni mo ang tanan, ha? Hayop ka, Nick. Wa kay sama ka na utan. So, Ug unsa may mong gusto, Nick, ha? Unsa man? Sulti! Celine, niya karon sa kong mga kamot ang dagan si mong kinabuhi. Og mahimo, mahimo nga tungod dining maong sidi, gubon kong imong kinabuhi. Kasabot ba? Kwarta ba imo tuyo, Nick, ha? Kwarta ba? Sulti lang! Mahimong kwarta, mahimo sad nga ikaw, Celine. Unsa? Hain may ayo. Kwarta na lang o ikaw ba? Hain man kay maayo. Nick, please lang. Ay nakog sa muka, please lang. Ayaw lang kabalaka. Kay hangtod karon, wa pasad ko masayod kung si angay na kong buhaton. Kuhaon ko ikaw o babagan kong imong kasal. Unsa mas pagbabag, Nick? Mangutan na kag unsaon? Kini, ha? Kining sidi nga niyas ko mga kamot. Pinaagi nini. Mahimong dili madayon ang imong kasal. Aniya karon sa ko mga kamot ang imong umaabot. Mahimong makita kini sa tanan. Ha? Gusto imong tuyo, ha, Nick? Gusto lang na kong ipailas si mong inahan. O kinsa ko. Kinsa si Nick Barubado. Basta timan ilang. Nias ko mga kamot ang imong kapalaran. Pinaagi nining sidi. Nick! Mao kini karon akong kakuyaw sa akong pagkatao. Daw sama na lang ko sa gidwa-duwaan ni Nick. Tungod kay siya nagunit sa usa ka makuyaw nga hitabo namong duha. Usa ka sex video. Kang Nick ug ako Unsa man kay may tabo ron? Kaslunon rab ako. Usa may angay na kong buhaton nga mapugnan ako si Nick nga dili mabutyag ang sex video namong duha. Unsa man og kamoy pasultihon, Celine. Hello, boy! Hi! Morning, Lord! Salamat. Hello, Birthday Evangeliat. Good morning, may adlaw sa tanan. Si Nga Bambina nagpamati kami ka pa na kay ron. nagsakay pambot. Si Lynn na to, Cinder. Silin. Talan ng dalion kay sige lang taga-over. Ha? Sige. Over man kay kani ay Torneropel. Niya perspective. Muna nga mahumantag ko sa di na mairang mo sa kadrama.
Si Silen, kini doon na nakauyab siya ko sa kabrumbado, kini sinik, kasok pa kayang inahan. Oo. Gida siya motel, wa sa kabantay dito, gibidyuhan, nagvideo di ay. Niya karon na yung inahan, wa may gusto ning ni kay barumbado, doon ay tao nga gustong ipakasal siyang inahan. Usa ka businessman. Businessman. Karon nilargag balik sa gawas, kay doon ang negosyo, pero nagkasabot, kasi magpakasal na sila, nagbalik niya. Aha. Karon ni abot doon ay CD nga nadawat kini si Silin pagsalida niya siya man og kadto si Nick nga di sa video 6 video. Namo na nga nagkasulti sila si Nick, gipahunat siya nga kinsa man ako ba o ang katubang ay mong inahan ba imong tumanon? Kay pinagi ining 6 video kining CD gubon kung imong kinabuhi. Ay, Mo na karon na Ay, naku. nahasol si Silin dun sa may angay niyang buhaton. Board, kana Nakapunga niya. inaana. Kana inaana, board. Dili ba pwede ikiha na siya inaana, board? Sa illegal yun, no? Yung inaana? Diba, naamay ka ng mga yuhay cellphone at preso niya, magubay mo cellphone, ipayon mo cellphone niya, kato mga suod nga mga kuan dito, isuod sa computer. O niya, Mo nang makiha uban. man sila na. Mo nang Mo nang nakita uban, na kang nakita kuan, ng senator. uban na, Oo, scam. na ng cellphone. Oo. Kana inana Diha man sa Inana man. cellphone. Mo, O, mang inana. nakita na. Munang ang ako bitaw, wa gid ako ipaayo. Ayaw, Ba- gid, Ate Pres. Dili gid ako ipaayo. Katong duhayaw. Nala sa kuan. Ingos gilid siya, kita na ba kita? Bitaw naman ay kuyaw, Bitaw, no? oy, Kaya kuyaw kayo, inana oy, ipaayo dili nimo. Kuan na kaya kuan bahatik ang sana ang High-tech kayo? high-tech na kay bantanan. lagi. Oo, Unya, may mo bantay ka magaling ilisan ang O, imong kana na. inana, board, pwede mo siguro na ikiha, di ba? O, ang problema, sad. ang pagpruiba ang kuan sa Oh, di mo ang konsinik nga siya mo ikuan. Oh, nga lain ang video. Oh, lain ang Lalisod na video. pagpruiba sad. Mao Pre, ba? kapait ro na, Mo na ang saon niya pagpugong ron ani. Lapad o, ana, ay. Oo. Napatos bambina, basahan niya. Asa na nababasa. Oo, nya. Kuan na lang sila nga na si Nick nga. Gad lang ka kwarta Nick, ilom na lang diha. Bitaw, No? no? Oo. Oh, Kay mo na Kulit lang ni ato. Ano lang? oh, mo mo ni kuan para sa ning dakong nga kuan na no? Isyo. Hitabo. Anong isyo ron? 6 video nga grabe ra ba nga wala diha sa congressional hearing. Oh, Anong nakita gawas magyadoy oh. Sa ato pa, kato gahapon. board, butan tayo, sigutan ta karon no, katong atong dako kay isyo na. Oh. Kisa man ang video, ana. Ha? Sila ra pur ga O video. na may kamera ati pres nga i-on ra nimo. Sila ra mo. O lagi niya, naibaw ang laki Sila. nga muna, ga video sila. Oh, ila na oh, mo nang kuan niya. Diha na kuha sa kuha sa cellphone no. Oh. Oh. O lagi sa ato pa, sila ran duha mo ga, naibaw nga nag-video sila. Butang stand. Lagi, oh. I-focus daan sila ra duha kay bawan na. Naman na, oh. Nagguba ang cellphone gipaayo. Nakitas gaayo uy. Dako kay ning kuan. Una-una sa Mao gaayo, ba? i-blackmail din dako kay ning Dako kay makauwaw pa no. Makauwaw pa. Naman Pero na ano yan ba, na di pa sa man nilang mauwaw? katungkang Katrina sa to, katungkang Katrina Halili. Halili. O kang Kuan man to. Kaidin ko. Hidin ko. Ano, kalingawan pa sa kuan, video kay. Ang ila tali nga. Paghuman mo, mahimo man sa salida ta tanawon. Muna tihali lang Oh. Oh, muna. tuyo. Muna. Oo. May lang Ato muna. pare ato nga tuawa. Yun, ayun. Ay, amaw. Ang talik mo tuho na guban. Sa una, wa pa man ang kuan, wa pa nang video. Video. Kuan radyo, ako an sa kana i-record. O, i-record. Oh, dag radyo. Record katong radyo. I-record ang mga Tingog. Hangos. Tingog, hangos, Ang hangos. tingon. Oh. Hanggang Nindot sa nasangos. paminaw, Nakasuway sa kana, bird. Mo na mo na to. Ito sa kuan. Kamu Yoli. Oh, nya ka bus bay paminaon. Hindi ang paminaon. Oh. Hindi rin siya. Nasa mga amiga, paminawan. Nana. Di man pagkadada. Naingos sa siya, bird siya. Naingos board siya. Nasa iya mga amiga. Paminawan. Paminaw. Paminaw sa. Suwayan sa naman. Mamilasan. Oh, karon na, grabe na kayo kuan. Medyo na lang. Oh, high-tech na kayo. Sige, saan naman ni Silin, ha? Problema. Ginaniya, bird. Ako na problema, eh. Kuan na lang, kuan amami lang na si Nick. Oh, aman lang. Para di amin ko lang. magkuha. Para Ako di na. na lang na niya. Ha? Ipatukang. Oh, mo. Para ma. Pero magkuha na nga, mawa raman ano, pero ano lang yung kanang kuan pa ka din ha, sukul Di, pa ka o di din. ba, Di ba? sultian lang yun yan ang lalaki. Sultian na si Woodrow. Oh, Sultian na sa tanan. Nga. Mo ni nahitabo. Mauna, Mo, sa okay wag na. Sir. ako abot na ko, nanay, Oh, lalaki nga nakauna na ko. Correct. Karon. Narani mo og mga Oh. asawa. Bitaw, sakto. Nala. Ana, Ana lang Silin, no? Kaya og gumay mo, gamit lang butin. Ay lang na Silin.
live butin. Oh, din. Salamat silens mo padang nga tutong tulumanon. Kore ko ang puzzle, tiha. Ako si Margot. Ang buotan nga binuhat, maghimo gyud og mga butang aron ang iyang hikala malipay. Apan usahay, dangog ang kalibutan. May panahon nga ikaw madaking asog matikay ang o sa imong hikala ni noon ikaw pagatumtan. Mao kaning nahitabo sa kong kinabuhi nga di na mo mahimong mahikalimtan. Ikaw? Magpatabang ka na ako aron mauyab ni mo si Romy? O lagi day, Margot. Suod man gid mo si Romy. Tabangi ko niya, pi. Ibugid kayo ka ng tawhan na, uy. Ganahan man ko niya kay ang iyang naong ba? Harakab kaayo. Day, Ethel. Milihay na ba ko anan Romy, day, uy. Uwan ako matagad anak niyo. Kay mura magudog mo aksyon o panguyab na ako. Mo nga, milihay ko. Unya, kung magpaduol ko niya para nimo, basig ako'y mapanguyaban niya. Nahibaw man ko nga wakay gusto niya, day. Busa dili mahitabo nga magkauyab mo. Sige na, day, bi. Tabangi ko ba nga magkauyab mi? Ako na nahunaon, day, uy. Basig wanaon niya hinoy laki, manguyab na ako. Kung makakita nga, magpaduol ko ni Romy. Ako sa nahunaon, day. Ay, okay raman na nagtabagil na si Ethel nga panguyaban na siyang Romy. Imbo ba yan ang suod ng higala si Ethel taon? Dako masagod gusto na ako na si Romy, tay. Aha. Kung ako siya itupon ni Ethel, mukagat ka na. Pur bida, no? Bida sa ning amiga ni mo nga nung adto man sa sislaki nga way gusto niya. Are pala na siya na ako, day. Ing nalang na nga ako lay manguyaban na niya. Ha? Maayo kay dugay na kong wanak dugog babay. Dugay na ba yung namatay si nanay ni mo? Nagpanikad na di. Tanaw ka ba, day, ha? Saba di, tay, uy. Okay. Tatoy buyo. Pangita na lagbabay nga sama ni mong edad, tay, uy. Hala, Ay, lang si Ethel, tay. Kaya di mahitabo nga sugton ka anak niya. Pilian na ba kayo ng bayhana? Ni ikaw, tiguang lugod. ay, purbida ikaw ba na ibubalibad? Uy, suway lang ingon. Ba siya na musugot siya nga akong pamisitan. Ing na siya ako'y mo niya. Kay gusto kong maminyong usap na uy, usak batanon nga babae ako mga sawong usap kanindon. Wala na. Uy, buyag! Dili sa taon ko anang tatay ni mo, uy. Mitiko ko naman taon ng iya, uy. Wa pa taw na motiko ko ang kang tatay, day, uy. Likon pa kay ng kang tatay. Ganong nakaingon man ka nga ligon. Kita day kas iya. Kalain sa nimo, day, uy. Wa sa taon, uy. Nga nung taong tanawon man ako, nga ako man ang amahan. Basta day dili lagi ko. Batanon ang gusto nako, uy. Og si Romy, siya ang gusto nako. Busa, sige na in town, day. Tabangin na in town ko ni Romy, uy. Sige na, day. Maluoy taon ka na ako, day. Unsa daw? Akong ingnon si Bay Rumi nga mamisita nimo? Oo, gaw. Ingon ka wa kay gusto ni Rumi. Unya karon, gusto ka na nga mamisita siya nimo? Gusto lang kong magkisulti niya, gaw. Kay, tabangan ako akong amiga nga magkauyab sila, gaw, uy. Ang buot mo ipasabot gaw nga makigatubang ka sa maong laki, dili aron sugton siya. Oo, gaw. Si Ethan magud gaw, uy. Magpatabang, magud siya na ako. Ug suod baya kay na ako nga higala. Busa, tabangan ko siya nga magkauyab sila si Romy. Mura gidangat nimo. Gaw, kanarwas Rumi gaw. Ikaw ang nagustuhan ana. Musalir ka nang imong tumo nga pagtabang sa suod mong higala? Unsa? Mao ka na, Romy. Di pa anita ka. Tungod og alang sa suod kong higala nga si Ethel. Unsa ibot may pasabot? Day Margot. Di pa anita ka, aron hangyoon ka. Nga imong panguyaban si Ethel. Rom, dako kaya siya gusto nimo. Basta maluoy ka niya. Panguyabi siya og pangasawa. Margot, wa ko'y gusto si mahigala. Ikaw. Ikaw ang akong gigugma. Ikaw, Margot. Mahal ka. Busa, please. Dawat ang akong gugma. Sige. Kabusok niyang dughan. Dawat. Oh, kita gani? Oh, Ahak ay. dawat. Pakita mananos dughan. Dawat ay. Wapo be sa ning kanahan. Margot, sige na. Sugtan ako. Kita ka?
Uy. Ipadula ko sa imong naong, ha? Sabad ya, uy. Siradin na, uy. Si Sugtan. Ethel lagi, uy. Si panguyabi ba? Ayaw lang. Di ka man, ha? Di mada, uy. Wa man ko'y gusto ni mo, good. Wa gyud dong, bisag gamay. Kadool na ini. Kadool na sa imong naong. Bebe, palayo gamay, be. Oh, kana. Tutok. Oh. Kana. Sa imong tinutukan ako. Laro kayo. Mabasa na ko sa imong tinanawan nga may gusto ka na ko. Basta sige na. Sige na. Ido-do na kumayo, ha? Sige na, day. Sugtan ako. Pumuta ni mo, eh. Okay. Wala ka. Imo man ko nagkikunitan na akong Margot. kamay. I love you, Margot. Romy, igihag ka ni mo ang akong kamay. Margot, sige na. Sugtan na taon ko, day. Sugtan ako. Uy, nakapal po ni magdukhan. Uy, Lagi. wala lagi ko'y gusto ni Maron. Si Ethel lang lagi panguyabi pa. Mas gabi pang balbon ini dirapita. Margot. Diri may dagang kayong balbon, diri. Ikaw ako, mahal. Ikaw, Margot. Ikaw ang... Madana ka, klaro kayo. Gamay na lang. Madana ka. Madana ka. Ihag ka ni mo kalitang akong hapit. Madana lagi ka ini, madana ka. Ay, naglason. Nadala ka. Bawas na. Di madaoy. Nainan ni mo, uy. Mo mo gilips to lips. Di bawas mag-ato. Oh, Day, nabatayin ako. Nalipay kas kong gibuhat. Di bawas ka, uy. Gipaagi na akong habil. Uy, na ta, Margot, ha? Steady na ta. di lagot ko. Si Ethel lagi panguyabi, Rom. Please, maluoy ka sa suod kong higala. Maluoy ka, Rom. Tay. Wala, nakita ta mo doha gabi. Oy. Lipstone lips mo doha sa Rome. Usa di maayo nga di mo siya sugton day. Pinanakatilaw ka na siyang laway day. Ha? Tamis man, Tay. Tiaw mo ka na, unya, di mo siya sugton. Di lang, Tay. Dako magusto si Ethel. Ay, ingna na si Itil nga ako'y manguyab niya. Ay, ingna siya, ha? Ha? Makakuha pa tao kong pito day. Di, Tay, uy, kabut-buton, biya ni mo. Di na mo kamutuo. So, ayan na to pa. Masaba di, Tay, ay. Ay. Si Ethel, magod, Tay. Magod siya gusto niya mo, Tay, kay tiguang naman. Unya, si Rome, ha? Wala na siya gusto niya. Wala na siya gustong Itil, bebe. Ikaw may nagustuhan, be. Basta sugta na, Rome. Sugta siya, o kamoy pakasal. Kamo, Margot. Unsa ka, Poldo? Maunagaw. Gusto nga makikita ni mo si Bay Rumis downtown. Kung dili ka ako nang musugot, mubiya na lang siya din napita. Oh, Magpalayo siya ni mo og di na mo magkita. unsa? Oh, Uy, gaw abi ni mo. Sukad lang nga, nag-lips to lips ni si Romy ba? ha? Gaw, uy, di na ba siya mawa sa kong huna-huna. Oh, O, gipangandoy ko nga, may mahitabo na mo, labaw pa sa lips to lips. oh, kung mauna. Hala, pagkita mo sa gawas, ayaw siya og balibari nga magkakita mo. Karong adlaw. Aw, di siya magpalayo ining dapita. O, gaw, ato na ko si Romy. Makikita ko niya, o masugot ko bisag kung siyang buhaton ako. Makikita ko niya, gaw. Traidor kang pagkahigala! Nagpatabang ko nimo nga magkauyab ni si Romy. Pero ikaw may unay og tukob niya. Nilaad kang klases pagkahigala! Ethel, pasilo ako. Apanaanod ko sa mutipati. Tungod sa kanunay kong pagpaduol ka, Romy. Nanawa na higugman hinon ko niya. O si Romy, wama siya gusto ni mo. Ako iyang higugma. Di kasilagan ko ikaw, Margot. Og baunon ko hangtod sa kong kamatayon ang pagdumot ko nimo. Nagasalit ni si Romy. Kinagsabak naman ko siyang gibuhat na ako. O si Ethel, di kisalagan ako sa suod kong higala. Mga katumay kasama ang kaagay ni Margot, dinihin tulumanon. What's the style? Kikasilagan sa suod nga higala style. Kini mo sugilanan gisuat ni Jay Badayos, dalit sa RMN.